So aniya na kita sa ato ang ikapito. 7. Ikapito na ni siya nga bahin sa ato ang serye. Sa dili pa kumupadayon, aduna di nagmikat na nagpaapas, no? Salamat ni Chief Annalyn Lim o ang Moscoso family. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi nga bisan pa man sa ka busy sa inyong schedule ni apil pag mo sa ato ang live. Salamat sa Ginoo sa inyong pagtambong. So mao ni ang ikapito nato nga bahin sa ato ang serye nga pagtulunan sa kinabuhi gikan sa nagduha-duha nga bayani si Moises, no? Sa una naghisgot kita mahitungod sa dili makita nga providensya sa Dios. Nganong dili makita mga igsuon tungod kay ang Dios nagpangliho kanunay sa ato ang kinabuhi. Makita man nato og dili makita. Ang nagpasabot kana nga ang Dios dili gayud mobiya kanato sa tanang higayon anaa gyud siya kanunay. Mao na gitawag na siya providence, dili makita nga providensya sa Dios. Unya sa atong kinabuhi usab matag usa kanato adunay pagtawag ang Dios. Mao ni ang ikaduha natong bahin sa ato ang serye naguluhan og ang pagtawag sa Dios. Matag usa ginatawag sa lain-lain nga mga pagtawag ang gihimo sa Dios sa matag usa kanato. Dili ta pariha og tawag mga igsoon apan do nagi specific nga ipabuhat sa Dios ang matag usa kanato nga diin mao ni ang iyang pagtawag sa matag usa. So ang ikatulo mao kini ang gisugo si Moises, no? Mao ni ang daghan kay higayon nga magbalibad si Moises sa pagtawag sa Dios. Ang iyang gitubag ningon siya, ania ako Ginoo lain lay sugua. Hinaot unta nga dili nato ingon ana ang ato ang tubag sa atong buhi nga Dios. So ang ikaupat mao ang Dios ug ang imong pulang dagat. Mao ni panahon mga igsuon nga anaa nata sa ato ang kaapiki ug anaa nata sa ato ang pinaka kinatumyan nga atong nakita nga wala natay paglaom. Apan ang katong pulang dagat mga igsuon wala imposible sa Ginoo. Picasso na niya, kuhaon na niya ang atong mga suliran ug palampuson ta paagion ta niya aron makaabot ta sa ato ang padulngan. Ug ang ikalima mao ni ang gasa sa Dios. Ang gasa sa Dios mga igsuon usahay magpasalamat ta usay magbagulbol ta. Ngano man tungod kay magbagulbol ta kay dili mo gi-expect nato. Wala ta magdahom nga mao di ihatag sa Dios kanato. Nagampo ta og usa ka butang nga diin atong kagustuhan dili kabubuton sa Ginoo. Mao na usahay imbis nga makita nato nga kini usa ka gasa sa Dios, imbis nga magpasalamat ta, magbagulbol na hinuon ta. Mao nay ato ang nature, usa na sa nature sa mga tawo mga igsuon nga dili gayud ang word ana dili gyud makontinto. So ang ikaon naman na mao ni ang Dios o ang atong debosyon. So doon na gyud day mga panahon nga atong igahin sa Dios mga igsuon nga ato ang sa atong debosyon, sa atong mga pagampo, sa atong mga pag-inusara, mga atong quiet time na kinahanglan gyud kita nga ato lang buhaton tungod kay ang Dios gusto gayud nga makigsulti nato dili lang sa kongregasyon kundi dili sa matag usa kanato. Ang Dios nangita kanato nga kita gyud muduol kaniya ug maginalig kaniya diha sa ato ang debosyon. So mao na ikaw no mga igsoon ug niana ta sa itong atong ikapito nga wali, no? Ikapitong bahin sa ato ang serye nga naguluhan ang presensya sa Dios. So ato kining gikutlo sa basahon sa Exodo 33 ug akong gihangyo manindog tang tanan mga igsoon atong basahon ang tulo lamang ka bersikulo, Exodo 33, 1 ngadto sa 3. Atong dunga nagbasa mga igsoon, tulo ra ni ka bersikulo. Sige atong sugdan. Bersikulo 1 niingon dinhi, unya ang Ginoo mingon kang Moises, lakaw og tungas, ikaw og ang katawhan nga imong gidala gikan sa yuta sa Ehipto, padulong sa yuta nga akong gipanumpa kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob. Nga nag-ingon, ngadto sa imong kaliwatan ihatag ko kini. Ug ako magpadala sa usa ka anghel una kanimo ug papahawaon ako ang mga Kanahon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon ug ang mga Jebusihanon. Lakaw ngadto sa yuta diin nagagas ang gatas ug dugos apan ako dili mutungas uban kaninyo. Kay tingali unya ug puuhon ko kamo diha sa dalan kay kamo katawhan nga tikig ug liog. Magampo ta mga igsuon. Salamat o Dios, langitong Amahan, balaan ka
nga Dios ikaw ang labing gamhanan, ikaw ang nagmugna sa langit ug sa yuta. Ang tanang butang o Dios gikan kanimo, bisan pa ang among kinabuhi. Busan ning taknaa Lord among giampo, among gisurrender ang among kinabuhi, ang among kaugalingon. Apan labaw sa tanan, nagpasalamat kami Ginoo sa imuhang pagka Dios sa amoang kinabuhi. Pasayloa kami sa among mga kalapasan ug bisan man Lord ang mga lama sa sala nga nagpabilin sa among kasing-kasing, nagampo kami nga imo kaning hugasan pinaagi sa mili nga dugo ni Ginoong Hesus aron kami maandam Ginoo sa pag-atubang kanimo sa pagpamati sa imong balaan nga pulong ug nagampo usab kami o Dios nga ikaw magpataliwala magpasundayag sa imong gahom taliwala nining imong katawhan ug hatagi kami kaalam aron among masabtan ang imong mensahe nga imong ihatag kanamo nining kahaponon. Gamita lamang kining imong ubos nga alagad Ginoo nga tigpamaba. Imuha kaming instrumento, ako instrumento Ginoo Lord God aron sa pagpadayag kung unsa man gayud ang imong pulong ug unsa gayud ang mensahe niini ngadto sa imong katawhan. Dalaygon kamahan sa walay katapusan kini ang akong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manglingkod ta mga igsoon. So ang uluhan ini mao ang presensya sa Dios. Siguro wala gyud nangandoy nato dinhi nga dili ta makabaton og presensya sa Ginoo. Mao ni ato ang kanunay nga gipangandoy sa atong kasing-kasing nga ang Dios magauban kanato. Dili susama sa nahitabo ni Moises nga gitugutan sila sa Dios nga moadto musaka sa bukid ipakuyog ang iyang anghel ug ang Dios dili muuban kaniya tungod kay basin unya ug laglagon ug puuhon sila diha sa dalan kun muuban kanila ang Dios. Kay kini mao mga katawhan nga masupilon. Ang presensya sa Dios mga igsuon kahadlukan ni sa mga tao nga nakasala sa Dios. Apan kung kita nga nagkinahanglan sa Dios, mao ni atong gipangita sa atong kasing-kasing nga mapuno kita sa presensya sa Ginoo tungod kay diha sa iyang presensya anaa ang matuod nga kalipay. So atong makita dinhi nga dunay mga butang mahitungod sa presensya sa Dios. Ang una, ang Dios atong hinumduman anaa bisan asa. So makaingon ta mga igsuon nga basin og dili na muuban kanako ang Dios, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kay ang Dios anaa bisan asa. Jeremias 23:24 nag-ingon, makatago ba ang usa ka tawo sa iyang kaugalingon sa mga tago nga dapit nga dili ako makakita kaniya? Nag-ingon ang Ginoo, dili ba nga akong gipuno ang langit ug ang yuta? Nag-ingon ang Ginoo. Gipasabot ni mga igsuon nga ipuno niya ang langit ug yuta sa iyahang gimugna, sa iyang gibuhat. So siya gayud ang tag-iya sa tanan ug wala tay kataguan bisag asa pa mga sekreto nga lugar tungod kay makita ug dayag sa mata sa Dios ang ato ang kinabuhi. No? Walay makatago sa sekretong dapit nga dili niya makita. Makita sa Ginoo ang tanang mga panghitabo tungod kay nagtan-aw siya kanato kanunay maayo man kining mga tawhana og dili. Kay ang adlaw gipasidlak sa Dios alang sa mga matarong ug sa dili matarong tungod kay ang Dios makiangayon. Ang tao lamang ang dili makiangayon tungod kay bisan pa ug gipuno na kita sa grasya sa Dios, nagapadayon kita sa paglunang sa atong mga sala. Nagpadayon kita sa pagkawalay pagsalig sa Dios. Nagapadayon kita diin nga kita magduda sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato kun anaa ba ang iyang presensya. So ato makita dinhi nga atong hinumduman nga ang Dios ana bisan asa. Ug ikaduha nining makita sa nato mga igsoon nga ang pagpuyo sa presensya sa Dios maoy gikinahanglan sa iyang katawhan. Kinahanglan nga kita magpuyo gayud taliwala sa presensya sa Dios. Mao na ang pinaka safety nga lugar mga igsuon nga anaa ka taliwala sa presensya sa Dios. Wala kay mataguan dinis kalibutan, walay makapanalipod nimo dinis kalibutan samtang ania pa dinhi tungod kay diha lamang nato makaplagan ang proteksyon diha taliwala sa presensya sa Dios. Mao na nga mainungdanon kayo nga kita mga igsoon atong panganduyon nga kita magpuyo diha. Matod pa sa Juan 14:16-17 nag-ingon, ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang hatagan ug laing manlalaban nga mag-uban kaninyo hangtod sa kangturan nga maong espiritu
sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya o makaila kaniya. Kamo nakaila na kaniya kay siya nagpuyo man uban kaninyo ug maanaa sa sulod ninyo. Mao ni gipasabot mga igsuon ni Ginoong Hesus sa dihang nikayab siya ngadto sa langit. Niingon siya nga ayaw kabalaka dili mo mahimong ulip o ilo nga tuwapos o orphan tungod kay iyang ipadala gipangayoon niya sa Dios nga Amahan nga ana ata kanunay kauban sa atong pagpuyo, ana kanunay ang presensya sa Dios sa pagkayam ni Ginoong Hesus sa langit. Gipaanhi niya ang balaang espiritu unsay giingon dinhi aron magpuyo uban kaninyo ug dili lang nagpuyo uban kanato, ana apagayod siya sulod sa inyong kasing-kasing. Mao na nga dili gyud nato makapangulipas nga garbiya kanato ang Dios mga igsuon. Kita rin nagunahuna ni ana nga ang Dios nibiya kanato kay dili na mao ang karakter sa Ginoo nga mapasagdan niya ang iyang mga katawhan. Iyang gimahal o gipangga ang mga makasasala o dili makasasala tungod kay kitang tanan gipakamatya ni Ginoong Hesus didto sa krus sa Kalbaryo. Gilukat kita niya pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Walay gipili ang Dios. 1 Corinto 3:16 nag-ingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Ato masayran mga igsuon nga sa pagkunsad, sa pag-anhi dinhi sa balaang Espiritu, dili na mupuyo niya ng mga simento, dili na mupuyo niya ng mga kahoy, dili na mupuyo sa kahanginan o asaman, mupuyo na dinha sa tagsa-tagsa ninyo kakasing-kasing. Kana kung inyong papuyon. Andam o kanunay nga mupuyo ang balang espiritu apan dili na siya mamugos kung dili sa nato siya papuyon. Ug tungod kay kita ang templo sa Dios, ang balang espiritu kanunay gud magauban kanato hangtod sa kahangturan. So may gipasabot na ini mga igsuon nga magpuyo ang espiritu hangtod sa kahangturan. Isip mga magtutuo ni Kristo sa pagdawat ninyo na Ginoong Hesus nga mahimo ninyong personal nga manuluwas og Dios inyong kinabuhi. Una-unaa nga musulod ang balang espiritu din sa inyong kasing-kasing, magpuyo na siya diya sa inyong kasing-kasing ug dili na gyud na siya muhawa, magpabili na siya hangtod sa hangtod. Kun tinud-anay gayud ang inyong pagdawat ni Ginoong Hesus nga mahimo ninyong personal og Dios sa inyong kinabuhi. So mao na atong makita ang Dios anaa bisan asa. Unya kinahanglan nga kita magpuyo diha sa presensya sa Dios. Ang lain pang butang mga igsuon nga ang presensya sa Dios dayag sa atoa. Naa kanunay dili na kinahanglan pa nga atong pangitaon tungod kay ang balaang espiritu ug ang presensya sa Dios maoy ni anhi kanato. Dili kita ang niadto kaniya tungod kay kita dili gayud magkinahanglan sa Dios. Maunay matuod nga kinaiya sa tao. Walay maayo bisag usa matud pa sa Roma 3:11. Walay matarong bisan kinsa. Walay ang tanan mitalikod sa Dios, walay matarong bisag usa. Makita nato nga ang tao gid ay kita, no? Dili wala gid ay ta mangandoy sa Dios. Apan ang Dios wala gina mulunga nato mga igsoon, nagpadayon gina siya sa paggunit kanato, nagpadayon na siya sa pag-amuma kanato, nagpadayon na siya sa pag-atiman kanato, diin nagauban siya kanato gikan pa kaniadto hantod karon tungod kay ang atong Dios walay kausaban. Nagpabilin siyang matinud-anon luyo sa dili nato pagka matinud-anon ug nagpabilin siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hantod karon ug labaw na sa tanan sa umaabot. Dili kita angay mabalaka mga igsoon tungod kay nakita na sa Dios ang atong panginahanglan. Sa wala pa nato lituka ang atong pangayoon sa Dios, nasayo na siya kung unsa ang atong panginahanglan. Apan dili nga sa ingon nga dili na sa tamangayo kay nasayod na ang Dios. Atong litukon. Tungod mao kana ang kalipay sa Dios nga kita mo litok sa mga pulong nga kita nagkinahanglan kaniya. So Deuteronomio 20 versikulo 4 nag-ingon, kaya ang Ginoo nga inyong Dios mao ang mag-uban kaninyo sa pakig-away alang kaninyo,
batok sa inyong mga kaaway aron sa paghatag kaninyo kadaugan. Bisan pagani sa ato ang mga pagsuway sa kinabuhi, bisan pa sa ato ang mga suliran sa kinabuhi o mga sirkumstansya nga dili na nato makaya sa atong pagtan-aw, hinumdumi nga ang Ginoo nga inyong Dios mao ang mag-uban kaninyo ug mao makig-away alang kaninyo batok sa inyong mga kaaway ug paghatag ninyo og kadaugan. Wala kita biyai sa Dios. Nakig-away siya, nakigbatok siya sa ato ang mga kaaway ug wala kita niya biyai hangtod nga dili kita makabaton og kadaugan diha ni Kristo. Tungod kay dugay nang gibuntog ni Kristo ang kaaway. Nakig-away kita mga igsuon dili aron kita mudaog. Tungod nakig-away kita tungod kay kita na ang midaog. Dili na kinahanglan nga magig-away ta tungod kay gusto tang mudaog kay kita dugay na nang madaugon. 2000 ka pinakatuig sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Gipildi na niya ang gahom sa kamatayon o kita nagmadaugon diha kaniya. Mao na atong tan-awon mga igsoon ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga ang atong kinabuhi atong igahin ang mga takna o panahon ug adlaw diha sa pagpangalagad sa ato ang buhi nga Dios. 1 Korinto 15:57 nagingon, apan salamat sa Dios nga maong naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mga taga Filipos 4:13 nagingon, mahimo nako ang tanang butang diha kaniya nga naglig-on kanako. Walay imposible kun maunay pangandoy sa inyong kinabuhi nga makabaton kamo ni anang mga butanga. Kung inyong gipangandoy sa inyong kinabuhi nga anaa kamo nining kahimtang, hinumdumi mga igsoon, unaha pagpangita ang Dios aron imong makabot ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi. Mas maayo nga unahon nato pagpangita ang Dios kay mas labaw siyang nasayod kung unsa ang angay sa matag usa. So dinhi atong makita no, mao kini ang atong kahimtang kung anaa kanato ang presensya sa Dios pinaagi sa balaang espiritu. So daghan kayo, dili ni kanira ang atong kahimtang kung ana ang presensya sa Dios kanato. Daghan kayo mga igsuon. So maula ni atong ipadayag tungod kay duna pay tulo ka may danong butang nga atong pagatun-an unsaon nato pagkahibalo sa Dios. Unsaon nato pagkahibalo nga naa ang presensya sa Dios. Una, pagahin og panahon kanunay sa Dios. Ang ikaduha, mao ang panganduya nga ikaw anaa kanunay sa Dios. Ang ikatulo, pangitaa nga imong masinati ang himaya sa Dios. Mao ni tulo ka butang mga igsuon nga atong makita dinhi sa atong pagtuon karon nga kinahanglan gayud nga anaa kita niini. Ana ang pagahin nato sa panahon kanunay sa Dios ug anaa usab ang pangandoy sa atong kasing-kasing nga ikaw makabaton kanunay diha anaa ka kanunay sa Dios ug anaa usab sa ato ang panghuna-huna ug sa ato ang tinguha nga pangitaon nato ang himaya sa Dios aron atong masinati. So una, unsa may giingon? Ang una mao ang pagahin og panahon kanunay sa Dios. Matod pa sa Exodus 33 sitting ato sa 11, naandan ni Moises ang pagkuha sa tulda ug pabarugon kini gawa sa kampo, layo gikan sa kampo ug ginganlan niya kini og tulda nga tagbuanan. O ang matag-usa nga mangita sa Ginoo muadto sa tulda nga tagbuanan og didto sa gawa sa kampo. Sa diha nga si Moises mulakaw ngadto sa tulda ang tibuok nga katawhan mutindog og matag-usa mo barog diha sa pultahan sa iyang tulda og mutan-aw ngadto kang Moises hangtod nga siya musulod sa tulda. Sa diha nga makasulod na si Moises sa tulda ang haligi nga panganod mo paubos og mupatungod diha sa pultahan sa tulda og ang Ginoo magkigsulti kang Moises. Ug sa dihang makita sa tibuok nga katawhan ang haligi nga panganod diha sa pultahan sa tulda, ang tibuok nga katawhan mutindog ug musimba ang matag-usa diha sa pultahan sa iyang tulda. Busa na andan sa Ginoo ang pagkigsulti kang Moises sa naong ug naong sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. Sa diha nga si Moises mubalik ngadto sa kampo ang iyang kaabag nga si Josue nga anak ni Nun. Usa ka batan-on dili mubiya ngadto sa tulda. Unsa may atong makita dinhi mga igsoon? Atong makita dinhi nga ang relasyon ni Moises ngadto sa Dios grabe gud pagkatinuod sa pag-ingon dinhi nga si Moises
Ang Ginoo makigsulti kang Moises sa naong ug naong, mo ni gitawag nato og face to face. Dili ni online. No, dili ni siya live, no? Atubang gid sila ng duha sa Ginoo. Ang gipasabot ni atubang kay wala may makaatubang sa kimaya sa Ginoo, mga igsoon. Ang gipasabot nini nga si Moises makigistorya sa Dios naong sa naong sama sa usa ka tawo nga makigisulti siyang higala. Ang gipasabot nini ang ilahang closeness, ang ilang intimacy, ang ilahang pagkasuod ni Moises og sa Dios, mauna nga makita nato dinhi nga ang ilang giingon dinhi nga makigistorya sama sa iyang higala, nga sila magistorya naong sa naong. Ato makita din sa bersikulo 7 nga si Moises nabatasan na niya. Bisan asa pa sila moabot o asa man sila mahimutang nga magdala siya ni ang gitawag og tulda sa tagbuanan. Diin mao ni ang gihimo nga sa panahon aduna siya tuyo sa Dios, siya makigistorya nini. Iya kanang itukod dili duol sa iyang gipuy-an kundi ngadto sa unahan sa iyang gipuy-an ug dinhi iyang himuon nga og sa panahon aduna siya katuyuan sa Dios, makigsulti siya sa Dios personal gayud. Bisan pa man sa una daghan kayo ang rason ni Moises sa ato nang naagian nga mga pagtuon sa nangagi nga si Moises daghan kayo rason sa Dios nga dili siya musugot sa sugo sa Dios, tungod kay dili siya kamaumusulti, tungod kay dili siya angayan niini hangtod sa katapusan ni sugot siya, pero ningon siya ania ako Dios, lain ang ipadala. Ingon ni ana usay ang atong kinabuhi, excited kayo ta. Excited kayo ta nga mapangalagad ta sa Ginoo, excited kita. Nindot kayo ato ang gibati nga Lord, ni agi ko gamita ko. Apan sa panahon nga makita nato nga anaa sa kalisod ang atong kahimtang, nga lisod ang ihatag sa Dios, moingon ay ka Lord, tiaw ratong ako, lain ang ipadala. Ingon ni ana daling mausab ang atong hunahuna mga igsoon, busa ato gayong tan-aw ni ang atong basihan nga ang kinabuhi ni Moises, bisag ingon pa siya ni ana apan nagpadayon siya sa ilang panaw dito sa kamingawan ug diha milambo ang iyang relasyon ni Moises ngadto sa Dios ug misamot ang ilahang pagkasuod. Bisan makita nato nga si Moises masupilon, dili siya musugot sa mga sugo sa Dios. Apan kung ikaw gipili sa Dios mga igsuon, ang buluhaton dili gina ikahatag sa uban kay ikaw ang gipili sa Dios. Bisan pag mubalibad ka ni ana mga igsuon, kay kana ang imuhang buluhaton ihatag kana kanimo sa Dios. Apan atong makita dinis kinabuhi ni Moises nga gihimo usab una sa Dios ang paglig-on sa ilang relasyon diha sa Dios ug ni Moises. Sa paginusara ni Moises excuse me. Sa paginusara ni Moises sulod sa tulda sa tagbuanan aron makig-istorya sa Dios, tataw og klaro kayo nga siya nining higayuna mga igsoon, misalig sa Dios ug siya usab nagpakabana sa iyang katawhan sa Israel. Siguro kung natong makita ang iyang kahimtang, ana siya sa ang tanan niyang pabor, giubanan siya sa Dios, gihatagan sa Dios sa presensya, pero wala niya biyai ang katawhan nga Israel. Bisan pa man nagdumili siya sa dala nini mga tawhana, tungod kay kini mga tawhana mga bagulbulan, mao man ni ang apelyido nila, mga Israeliyanon bagulbulan. Apan padayon ni Moises ang pagpakabana sa iyang katawhan. Kung atong tan-awon, sama kang Moises atong timan-an. Sama kang Moises, ang Dios nangita usab og panahon nga kita makabaton og suod nga relasyon ngadto kaniya. Akong usbon, sama kang Moises, ang Dios nangita usab og panahon nga kita makabaton og suod nga relasyon ngadto kaniya. Kung atong tan-awon ng maong mga pulong mga igsuon, kita ba ang nangita og gigayon nga kita makabaton og relasyon sa Dios? Ang Dios mo'y nangita kanato nga makabaton kita og suod nga relasyon ngadto kaniya. Ang Dios nagigistorya ni Moises pinaagi sa haligi nga panganod ug sulod niya sa tulda nga tubuanan. Ug ang katawhan mo yukbo usab sa haligi nga panganod apan dili sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ngano man, tungod kay sila nahadlok sa kastigo sa Dios sa ilang pagkamasupilon, kundili sa pultahan sa ilang tulda lang sila magbarog. Ug inig pauli ni Moises sa iyang tulda, iyang gibilin o magpabilin ang iyang sinaligan nga mao si Joshua.
Ang mga katawan sa Israel nga anaa sa ilang mga tagsa-tagsa katulda, inig-abot sa panganod nga haligi nga moadto sa tulda nga tagbuanan, dili sila magpaduol. Naara sila sa ilang nahimutangan tungod kay nakita nila og nahibalo sila unsa sila ka masupilon. Unsa sila ka masinupakon. Ang gingon din ha, nga dili kay sila nahadlok sa kastigo sa Dios sa ilang pagkamasupilon. Mauna nga naara sila sa pultahan sa ilang tulda, nagbarog. So makita na to nga nahibalo gid ining mga Israelitas, no? Nga mga badlungon gid sila, no? Pareha na to. Kining maong tulda nga tagbuanan ana gibutang ni Moises sa igo nga gilayon tungod kay mao kini ang lugar diin siya makikistorya sa Dios. Ug si bisan kinsa nga moduol nining maong tulda makikistorya usab sa Dios apan og atong mahinumduman dili na mao ang tulda katong gibutangan sa tabernakulo. Lain kini nga tulda mga igsoon. So dunay pangutana. Dili ni inyo ato ning pangutana. Unsaon nato pagahin og panahon sa Dios? Siguro daghan tag mga idea, daghan tag mga pamaagi. Pero una ang gitala dinhi mga igsoon unsaon nato pagahin og panahon sa Dios? Ana atong makita sa Mateo 6:33. Atong basahon. Ningon ninhi apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan igadugang kaninyo. Mao ni usa ka pamaagi nga unsaon nato pagahin og panahon sa Dios. Aron kita makagahin og panahon sa Dios mao nga pag-unahon nato gyud ang pinaka importante nga mao ang pagpangita kaniya. Matod pa sa Santiago 4:8 nag-ingon, paduol kamo sa Dios ug siya mo paduol kaninyo. Mga makasasala hugasi ang inyong mga kamot ug putlia ang inyong mga kasing-kasing kamong mga madudahon. So daghan gyapon ang mga katawhan maigsoon nga walay pagsalig sa Dios, magduda sila sa matuod nga Dios nga kini makaluwas ba. Apan niingon dinhi sa Santiago nga putlia ang inyong mga kasing-kasing. Tanawa ang inyong kahimtang, usisaha kung unsa ang naa sa sulod sa inyong kasing-kasing o unsa ang mga intensyon o mga motibo sa inyong una-una ngano nga muduol kamo sa Dios. So atong makita din nga doon na usay mga butang nga makagahin kita og panahon sa Dios. Ang una din atong gitan-aw kung saon pagahin ug dinhi ato sa makita mga butang nga makagahin kita sa panahon ug panahon sa ato ang buhi nga Dios. Una, sugdi ang imong adlaw sa pagampo. Ayaw pagsugod ug tan-aw sa imong cellphone. Unya nga moingon nato, ngano bang cellphone man dayon ang imong gitan-aw? Akong gisugdan ang akong adlaw ug pagampo. Mulusot pagyud. Pero tinuod mga igsoon, wala man na dili man na pa ko ano ang ato anak kay tungod sa teknolohiya karon. Ana halos tanan nato nga kinahanglan sa ato ang spiritual ug physical. Atong makita din ha ang atong katuyuan unsa atong mahibaw-an anaa sa cellphone. Atong Bible naa sa cellphone. Apan ang akong panghinaot nga unta mao na ang tumong ug tuyo nato nga inigmata nato ini kabuntag mutan-aw ta sa atong cellphone kay nitan-aw ta kun unsa ang mga devotional nga gipadala kanato aron atong mahinumduman nga kinahanglan gayud nga kita muduol sa Dios ug magampo. Atong hinumduman nga ang Dios mao ang gigikanan sa tanan natong panginahanglan. Dili na nato malalis, dili na nato supak mga igsuon nga ang Dios mao ang gigikanan sa tanan. Mao na nga kinahanglan sugdan nato ang atong adlaw sa pagampo. Sa unsa mang paagi kamo na nasayod ni ana, doon na mo'y mga pamaagi unsa pagampo. Apan ang giingon din ni mga igsoon nga kinahanglan magsugot kita og pagpasalamat sa ato ang buhi nga Dios pinaagi sa pagampo. Ang ikaduha na kinahanglan magpagahin og panahon sa Dios sayo sa buntag. Nganong gibutang man diha nga sayo sa buntag? Una-una mga igsoon. Sa pag-abot nato diha nga bahin, kanang bahina mga igsuon mo ko ingon ta nga inig-ukab nimo sa imong devotional, inigtan-aw nimo diha, unya na lang ni siya kay naa pa koy buhaton. Ang kanang imong unya mawagtang na. Probi na mga igsuon kay usa ko ana, guilty ko ana.
Nga unta na ako'y buhaton nga importante kaayo, na ako'y tan-awon nga panahon nga unta alang sa Dios. Apan usahay malingan ako kay moingon ko unahon ako nigbuhat hantod nagsunod-sunod na ang akong gibuhat, nakalimtan na nato ang importante nga buluhaton. Busa unahon gyud nato ang pagpasalamat sa Dios sa tanang butang. Kung makahatag kita og panahon sa Dios inigsugod sa adlaw, daghan tanawa mo igsoon, daghan ang imong buluhaton nga imong mahimo nga sayon hantod matapos ang tibuok adlaw. Di ba naka-experience mo ana? Kung unahon ninyo ang Ginoo, ang unahon ninyo ang Dios, ang iyang taghatan nimo siya time, hapsay kayo ang atong tibuok adlaw nga patapos. Apan kung malimtan gani nato og pagpasalamat ang Dios, daghan kaayong mga sagubangon nato nga mga babag sa ato ang mga buluhaton niya ng adlaw. Nasayod ako nga naka-experience sad mo ana. Sumao na nga atong tan-awon gyud nga laing butang nga kinahanglan usab nga anaa kay panahon nga imong gitakda alang sa Dios. Dili lang sugda nato pagampo ang atong adlaw, dili lang pagahin og panahon sayo sa buntag alang sa Dios, apan ang importante niya na magigsuon nga kinahanglan aduna kay panahon nga gitakda gayud, maghatag kag og schedule sa imong debosyon ngadto sa Dios, maghatag ka og takda nga oras kung kanus-a ka magpasalamat sa Dios aron imo gayud mauna pagpangita ang iyahang kamaayo. Mao na importante kayo nga atong tan-awon dinhi. Nga diin atong naghimo kitang nagtakda ta nag-schedule ta og takna alang sa Dios, kinahanglan usab importante kayo nga dili lamang nga unsa ang pagtakda nato alang sa Dios ang mahinungdanon, magahin pagbasa sa pulong sa Dios. Magahin gyud kita pagbasa sa pulong sa Dios mga igsuon, tungod kay ang pulong mao ang atong kinabuhi, mao kana ang pulong sa Dios. Ang pinakamaayo nga paagi pagkikihinabi sa Dios mao ang pagbasa sa iyang balaan nga pulong. Kay ang pulong sa Dios mao ang atong kinabuhi. Matod pa sa Mateo 4:4 nagingon, apan siya mitubag, nasulat na ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Sa ato pa dili ta mabuhi kung wala ang pulong. Dili ta mabuhi sa tinapay lamang, ang ipasabot nining tinapay mao ni ato ang mga pangandoy nga makabaton kita og mga material nga butang. Nga kundiin anaa na kanato ning mga butang nga nakalimtan na nato ang naghatag niya ng mga panalangin. Mao na nga gingon dinhi nga ang tao dili mabuhi sa ang mabuhi dili sa pan lamang, kundi ang matagpulong nga mugula sa baba sa Dios. Ug nahibalo ba mga igsuon? Nga ang matagpulong nga mugula sa baba sa Dios, ihatag na kanato, ihatag na kaninyo sa Dios. Paghatag anak kaniya, dili yun na mubalik nga kawang. Kung unsa man ang gipangandoy niyo sa inyong kinabuhi, ang pulong sa Dios iyang ihatag ang mugula sa iyang baba, ug dili na makawang nga mubalik, kundi dili muakumplisar na kung unsa man ang inyong gipangandoy sa inyong kinabuhi. Iya ka ng tapuson hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Dili mausik mga igsoon na inyong pagahin sa pagbasa sa pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios, Dios mismo. Matod pa sa Timoteo 3:16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios, ug mapusulanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Mao ni atong giya. Mao ni naghatag nato og maayong pagtulunan sa pagkamatarong. Naghatag kining nahimo kining mapusulanon alang sa atong pagpanudlo usab sa atong mga kaigsuonan. Ug diin ko kini atong pamalandungan mahimo nga atong kinabuhi matulid diha padulong sa Dios. So mauna kinahanglan magahin kita pagbasa sa pulong sa Dios mga igsuon. Ug diin magahin naman kita sa pagbasa sa Dios. Ug doon na tayo gitakda nga panahon, doon na tayo adlaw sugda nato sa pagampo. Aduna gyud usa ka butang nga atong makalimtan. Gingon dinhi nga ayaw taligam ang imong devotional sa matag adlaw.
Ang gipasabot nini ang imuhang mga pag-ampo, personal na ni siya mga igsoon, ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong pag-ampo sa matag adlaw. Mahinungdanon kayo nga dili lang ang atong pisikal, ang atong galmon, hasta usab ang atong espiritu. Ang pulong sa Dios mao'y atong giya paingon sa dalan sa katarong. So adunay pagtulon-an nga atong makita dinhi. Kung wala ang Dios, wala kitay mahimo. Mao ni ang tema sa atong gibasa sa Exodus 33 mga igsoon. Kung wala ang presensya sa Dios, wala gyud tay kadaugan nga makabot. So mao na ang ikaduha nga importanteng mga butang atong gitun-an karon mao nga panganduya nga ikaw anaa kanunay sa Dios. So atong panganduyon, dili kita maghuwat og panahon nga ang Dios moduol ka nato. Nagduol ka nato ang Dios apan kita mo lihay bisa busa atong panganduyon, ato ginang ibutang sa atong kasing-kasing sa atong una nga atong panganduyon nga kita anaa gayud kanunay sa Dios. Anaa kita kanunay sa presensya sa Dios. Unsa may giingon sa 33 sa Exodo sa 1:2-3, nabasa naman nato ni mga suon pero atong basahon pag-usab na ingon dinhi. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, lakaw og tungas ikaw ug ang katawhan nga imong gidala gikan sa yuta sa Ehipto padulong sa yuta nga akong gipanumpa kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob, nga nag-ingon ngadto sa imong kaliwatan ihatag ko kini ug ako magpadala og usa ka anghel una kanimo ug papawaon nako ang mga Kaanahanon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon ug mga Jebusihanon. Lakaw ngadto sa yuta diin nagagas ang gatas ug dugos apan ako dili mutungas uban kaninyo kay tingali unya ug puuhon ko kamo. So atong makita dinhi mga igsuon nga mahinungdanon gayud ang presensya sa Dios. Sa diyang miingon ang Dios diya sa bersikulo 14, ug ang Ginoo miingon, ang akong presensya mag-uban kanimo ug ako maghatag kanimo og pahulay. So ato sa makaplagan nga diin kita makapahulay diha taliwala sa presensya sa Dios. Ug mingon usab si Moises kaniya, kun ang imong presensya dili mag-uban kanako, ayaw kami pabiyaa dinhi kay unsaon man pag-ila nga ako nakakaplag og kahimuot diha sa imong pananaw ug ako ug ang imong katawhan. Dili ba diha sa imong pag-uban kanamo nga kami mahimong lahi? Ako ug ang imong katawhan gikan sa tanang mga katawhan nga ni ay babaw sa yuta. Ug ang Ginoo miingon ka Moises, buhaton nako kining butanga nga imong giingon, kay nakakaplag man ikaw ug kahimuot dinhi sa ako ang pananaw ug nakaila ako kanimo pinaagi sa imong ngalan. Pagkaanindot mga igsuon kun atong mabati ang pulong sa Dios nga moingon, nakaila ako kanimo pinaagi sa imong ngalan. Walay laing tao nga giingna dinha sa Biblia sa Dios kundi si Moses lamang. Apan dili usab halayo mga igsuon nga sama kang Moises, ang Dios nangita usab og panahon nga kita makabaton og suod kaayo nga relasyon ngadto kaniya. Mao sana ang gipangandoy sa Dios kay dili siya motugot nga adunay malaglag sa iyang mga katawhan kundi ang tanan madala niya ngadto sa kaluwasan. Mao na ang pangandoy sa ato ang Ginoo. Human sa ilang pagpakasala, pinaagi sa pagsimba sa bulawan nga baka sa gihapon, wala ihikaw sa Dios ang yuta sa saad. So nakahibalo na ta sa nangagi mga igsuon nga wala makapaabot ang katawhan dito sa ubos ni Moises nga dito sa bukid sa Sinai. Naghimo sila og Dios si Aaron. Iyang gipangayo ang mga bulawan sa mga katawhan ug iyang gisugnod sa kayo unya takulahaw lang nitungha ang baka nga bulawan. Mahibong na ta nahimo ng magician si Aaron. Apan ang tinuod anak mga igsuon, kung kita gani naa na gani ta sa sala, kung kita nakahimo gani og sala, mangulipas kita kutob sa atong mahimo. Kung mahimo pa gani nato ipasangil pa nato ang atong gibuhat aron pagtabon sa mga sala nga atong nahimo. Wala usab ihikaw sa Dios ang iyang pagpanalipod pinaagi sa pagpadala sa iyang mga anghel
nga maoy mugiya kanila og mo hingilin sa mga kaananon ug sa mga katawhan ni atong dapita. Apan subo palandungon nga nining higayon na dili mag-uban ang Dios kanila tungod sa ilang gihimo nga pagpakasala ug basin hinuon makatagamtam sila sa kaligutgot sa Dios ug mahimong hinungdan nga sila pagalaglagon sa Dios. Sa dihang nabalitaan kini sa mga katawan, mga igsoon na subo sila tungod kay ang Dios dili nagayod, dili mag-uban kanila sa ilang pagtungas sa bungtod. Kung atong tanawon pagbalik ang 15 ningon si Moises, kung ang imong presensya dili mag-uban kanako, ayaw kami pabiya dinhi. Kay unsaon man sa pag-ila nga ako nakakaplag o kahimuot diha sa imong pananaw, ako ug ang imong katawhan, dili ba diha sa imong pag-uban kanamo nga kami nahimong lahi? Ako ug ang imong katawhan gikan sa tanang mga katawhan nga niya ibabaw sa yuta. Gideklarar ni Moises may suon nga og dili manggani muuban ang Dios sa ilahang pagpanaw, dili siya muhawa sa maong dapit, dili siya musugot nga mupanaw sila kun wala ang presensya sa Dios. Matod pa sa Exodo 23:3, lakaw ngadto sa yuta diin nagagas ang gatas ug dugos. Apan ako dili mutungas uban kaninyo kay tingali unya ug puuhon ko kamo diha sa dalan. Kay kamo katawhan nga mga tikig ug liog. So grabe kayo og imong tan-awon kana lang nga bersikulo. Grabe gyud ang kahiyugot ug kalagot sa Dios sa mga katawhan. Sa daghang higayon sila misalig sa Dios sa ilang panaw dito sa palingkawas nga to sa Ehipto, nga diabot sila dito sa pulang dagat. Usa pa lang kabulan kapin nga gipalingkawas sila sa Dios, nagbagulbol na usab sila. Matag higayon sa gipalingkawas sila sa pulang nga dagat, pag-abot nila sa pikas nga luwas sila sa pagtabok nila sa dagat, niagi sila sa malang nga dapit ug ang mga kasanduluhan sa mga Ehiptohano na mga matay, sila giluwa sa Dios sa pag-abot dito sa atbang, nagbagulbol na usab sila kay wala sila'y tubig. Sa sunod kay kayo nagbagulbol usab sila kay wala sila'y pagkaon, gitagaan sila mana sa Dios, gitagaan sila mga buntog. Apan may reklamo gihapon sila sa Dios. Muingon sila nga mas maayo pa nga adto mi sa Ehipto tungod kay anaa ang atubangan ang kaldero sa linat-an nga potsero kaysa dinhi nga imo minggutomon. Kuan tabon lang na mga igsoon. Ila na lang ng katarungan kay haron gayud matuman gayud ang ilahang pagbagulbol ngadto sa Dios. Kung imong hunaon bisag nagatubang pa sila ng dakong kaldero sa linat-an nga baka, pero ang ilang kinabuhi ulipon. Nangandoy sila, nagsyagit sila, nangayo sila sa Dios nga sila makalingkawas dito sa Ehipto. Apan unsay ilang gihimo, niingon pa sila, may pagmamalik mi didto na apay linat-an. Ingon ni ana, walay katagbawan, walay pagkakontinto, no? Lisod kaayo. Sa pag-ingon ni sa Dios nga lakaw dito sa yuta, di nagagas ang gatas o dugos. Apan dili ako mutungas uban kanyo kay tingali unya og puuhon ko kamo diha sa dalan kay kamo katawhan nga tikig ug liog. Nakita ni Moises mga igsoon nga dili gayud siya mulakaw, dili sila musibog, dili sila mupadayon kun dili muuban ang Dios kanila. Ningon din nga pakuyugan ko kamog anghel. Apan nakita ni Moises nga mas bililhon kun ang Dios ang mag-uban sa ilahang panaw ngadto sa ilang padulngan. Sama usab kanato. Usay makalimot na. Mas musalig patas atong cellphone kaysa atong pagsalig sa Dios. Ngano man? Tungod kay ang atong kabalaka inigbiya nato sa atong balay, nahabilin ang cellphone, walay kabutangan sa atong kabalaka. Labi siguro mubalik gyud ta. Kay ug mawa atong cellphone mabilin nato ang mga importante kay na mga igsuon, apan usahay sobra kayo ang atong paggahin o paghatag og bili sa maong butang nga labaw na sa Dios. Sa atong pagtuon mahitungod sa idolatria, ang gipasabot ni ana mao na nga ang udunay usa ka butang nga mas labaw pa nimong gihatagan og bili kaysa Dios. Sala kana sa idolatry.
Patuon sila sa Dios ug gihatag sa katawhan ang maayong yuta. Ang yuta sa saad. Ubo sa usa ka kondisyon nga dili siya muuban. No? Usa kini kahagit ni Moises, isip siya nagdala sa mga katawhan. Sa tibuok nasod nga mingon ang Dios, maila ang yuta sa saad apan ang Dios dili magpaduol kanila. Usa kini kapag sulay sa Dios sa katawhan ug dinhi makita kung unsa gayud ang motibo ug intensyon sa ilang kasing-kasing. Nagpadulong sila sa yuta sa saad ug mingon ang Dios nga ihatag niya ang yuta sa saad. Mao ni gisulti gisiguro sa Dios nga inyo na ako nang ihatag ang yuta sa saad. Dinhi masukod kung unsa kamahingdanon ang Dios kanila. Kung musugot sila nga bisan dili mag-uban kanila ang Dios, nagpasabot kana nga ang ilang gihigugma mao ang panalangin sa Dios. Mao ang yuta sa saad nga puno sa gatas ug sa dugos. Mao ni pagsulay sa Dios sa mga katawan, dili lang ang mga katawan sa panahon ni Moises, apan usa-usab kana ka sitwasyon o sirkumstansya nga ihatag kanato sa Dios kinsay atong pilion. Dili ang Dios mismo ang ilang gihigugma. Tungod kay ang ilang giuna-una mao ang mga material nga butang nga ilang makuha ug makabot maangkon ug ilahang ana matagamtam nila ang katami sa dugos ug kanindot sa gatas dito sa maong dapit. Nakalimtan na nila ang Dios. Ang pagpangaliyo po sa iyang presensya dili lamang sa iyang panalangin. Nagpasabot ug nagpakita nga sila aduna gayoy matuod ug lunsay nga kasing-kasing alang sa Dios. Tungod kay sila nangaliyo po nga dili mi mulakaw, dili mi muadto kun dili ka mag-uban kanamo. Mao kini ang unang lakang sa pagpasiguli nga mapukaw ang espirituhanong kinabuhi sa mga Israelitas. Di nakita sa Dios nga dili sila mutugot kun duna man gani nga dili musugot nga mag-uban ang Dios kanila apan ang kinatibuk-an ilabi na si Moises dili sila mulakaw kun dili mag-uban ang presensya sa Dios. Ang paghatag og mga panalangin mahimo kining walay pulos kun dili kauban ang Dios. Muna atong timan-an. Ang paghatag, klaro kayo, gihatag sa Dios ang panalangin, inyo na ang yuta sa saad, nga akong gisaad sa inyong mga katigulangan. Apan ang paghatag og mga panalangin, mahimo kining walay pulos, kundili kauban ang Dios. Nakita nila ang kamatuoran, ang realidad, nga magunsa man kining yuta sa saad, magunsa man kining gatas ug dugos, kung wala ang Dios. Busa atong tanawon mga igsuon nga ang pagpakiguban sa presensya sa Dios mao'y pinakamahinungdanong panagtapok o panagtigom labaw sa tanang butang. Dili nato ikabaylo. Dinhi si Moises nagampo sa Dios, pinagi si pakikinabi sa Dios sa Exodo 33:12 ngadto sa 13 nagingon siya. Unya si Moises mingon sa Ginoo, tan-awa ikaw nagingon kanako, dad-a kining katawhan. Apan ikaw wala magpahibalo kanako kung kinsa ang imong ipadala uban kanako. Apan ikaw mingon, ako nakaila kanimo pinaagi si mong ngalan og nakakaplag usab og kahimot diya sa akong pananaw. Busa karon kun ako makakaplag og kahimot diya sa imong pananaw, ipakita karon kanako ang imong mga pamaagi aron makaila ako kanimo og makakaplag og kahimot diya sa imong pananaw. Huna-huna usab nga kining nasura mao ang imong katauhan. Grabe magigistorya si Moises ngadto sa Dios. Murag tinuod siya nagigistorya iyang amigo, iyang gipahinumduman nga kining nasura mao ang imong katawhan. So makita nato mga igsuon dinhi kun unsa gyud ka grabe pagkasuod gyud ang ilang relasyon ni Moses. Apan sa pag-ingon niya, apan wala mo ako sultihi kinsay imong pakuyugon. Mura mo nagigistorya siya laing tao, mingon siya, makamusulti, kinsay imong pakuyugon, no? Pero ang Dios ang iyang kaistorya. Alang kang Moises, dili pa igo nga iyang nasayran nga siya ug ang Israelitas makaabot sa yuta sa saad. Nakita ni Moises nga dili importante ang yuta sa saad kung wala ang presensya sa Dios. Busa, gusto siya masayod kung kinsa ang mag-uban kanila sa yuta nga saad. Tungod kay sa atong nabasa sa pag-ingon sa Dios nga ubanan ka sa mga anghel, niingon si Moises, wala mo kuno mo pahibawaan ang imong plano.
Ingon ana ang ilahang conversation tungod sa ilang pagkasuod, no? So ang tubag ni Moises makita nato dinhi sa Exodus 33:14 ngadto sa 17 ningon, ug ang Ginoo mingon, ang akong presensya mag-uban kanimo ug ako maghatag kanimo og pahulay. Ug si Moises mingon kaniya, kung ang imong presensya dili mag-uban kanako, ayaw kami pabiyaa dinhi. Kay unsaon man sa pag-ilang nga ako makakaplag kay muot diha sa imong pananaw, ako ug ang imong katawhan, dili ba diha sa imuhang pag-uban kanamo nga kami mahimong lahi? Ako ug ang imong katawhan, gikan sa tanang mga katawhan nga niya ibabaw sa yuta. Ug ang Ginoo mingon kang Moises, buhaton nako kining butanga nga imong giingon, kay nakakaplag man ikaw kay muot dinhi sa akong pananaw, ug nakaila ako kanimo, pinaagi sa imong ngalan. Mga igsuon, ang atong pangalan na patik na kamot sa atong amahan. Ug wala gyud laing makalangkat niana. Walay makalangkat sa gugma sa Dios diri kanato, bisan pa sa atong ngalan nga gipatik na sa iyang palad. Ingon ni anak kadako ang gugma sa Dios. Ug ang sunod na hitabo mga igsoon sa iyang pag-ingon dinhi nga nagkiginabi siya sa Dios, dinhi usab mihangyo si Moises nga pakit-on siya sa himaya sa Dios. Mo niya itong makita ang una nini mo ang paggahin og panahon kanunay sa Dios. Ikaduha nga pagtulunan nga atong gituki, panganduya nga ikaw ana kanunay sa Dios, diin mo'y magdala nato sa ikatulong nga bahin nga nag-ingon dinhi, pangitaa ang imo nga imong masinati ang himaya sa Dios. Dili kita magpasagad sa atong ginabuhi mga igsuon tungod kay atong tan-aw dinhi sa Exodus 33 nag-ingon dinhi sa 19 ngadto sa 23 ug siyang ingon, akong paagion ang tanan nakong kaayo diha sa imong atubangan. Mao na ni pag-isulti sa Dios ngadto ni Moises. Ug ipadayag nako diha sa imong atubangan ang akong ngalan nga Yahweh. Ug ako mapangpuanguron niadtong buot nakong hatagan ug puangon, ug magpakita ako og kaluoy niadtong buot nakong kaluy-an. Siya mingon, apan dili ikaw makakita sa akong naong, kay ang tao dili mahimong makakita kanako ug mabuhi. Ug ang Ginoo mingon, tan-awa, adunay dapit duol kanimo diin magtindog ikaw sa ibabaw sa bato. Ug samtang ang akong himaya mulabay, ibutang ko ikaw sa usa ka liki sa bato ug tabunan ko ikaw sa akong kamot, hangtod nga mosaylo ako. Unya kuhaon ako ang akong mga kamot ug ikaw makaila sa akong makakita sa akong likod, apan ang akong naong dili makita. So sa dihang paghangyo ni Moises, nga dili sila mulakaw, di sila mupanaw, o dili mukuyog ang Dios. Sa pag-ingon sa Dios nga mukuyog siya, nagtuota nga okay na di ito. Apan dili pa okay ni Moises. Iya pagayong gipangayo, ipakita sa Dios ang iyang himaya. Dili na kini mao ang Moises sa una nga grabe ka bagulbulan, grabe ka mureklamo kung suguon sa Dios. Mutukmod paglaing tao aron mutuman sa sugo sa Dios, apan dinhi mga igsoon makita nato na dinhi nga bisan pa man gituman na sa Dios ang iyang gipangandoy, ang iyang gipangayo, apan dinhi wala pa gyud siya matagbaw. Iyang gipangayo nga ipakita sa Dios ang iyang himaya ngadto kaniya. Apan sa ato nang nabasa mga igsoon nga dili gayod mahimo nga makita ang dagway sa Dios sa usa ka tawo tungod kay kamatayon lamang ang sangputan niini. Kung atong tan-awon dinhi mga igsoon, ang Dios dili lang anaa kaniya ang himaya. Siya mahimayaon. Bisan pa sa atong pagampo mga igsoon nga atong ingon dungog og himaya akong ihatag kanimo o Dios. Bisag wala pa ka na mga igsuon, ang Diyos, ang buhi nga Diyos nga atong gialagaran, siya mismo mahimayaon. Mao na ang pasidungog, himaya, gidawat ka na sa Diyos, kung ka na gikan gayud sa kinaiyukang bahin sa atong kasing-kasing pagpasalamat, pinaagi sa atong pagsimba o pagdaig sa Diyos. Apan atong hinumduman, nga ang atong pagdaig, gidawat sa Diyos, apan ato usab, dili nato kalimtan, nga ang Diyos, daan na nga mahimayaon. Ang iyahang pagkatao, ang iyang karakter, mao kini ang mahimayaon nga Dios.
Ang himaya nagpakita og nagpadayag sa kamatuoran sa iyahang pagka-Dios. Diha makita kung unsa gayud kamatuod mahigugmao ng atong Dios diha sa iyang himaya. Dinhi nagsulti ang Dios kang Moises nga iyang ipakita ang iyang himaya. Wala niya ihikaw ni Moises nga gipangayo ni nga ipakita niya ang iyang himaya. Exodus 33:19 nag-ingon ug siya moingon, akong pagion ang tanan na kung kaayo diha sa imong atubangan. Huy, tudo na gihurot na gyud sa Dios ang gipangayo ni Moises. Iyang pagion ang iyang kaayo diha sa iyang imong atubangan ni Moises ug ipadayag nako diha sa imong atubangan ang akong ngalan Yahweh ug ako mapuanguron niadtong buot na kong hatagan og puangod ug magpakita ako kaluoy niadtong buot na kong kaluy-an. I have mercy to whom I have mercy, and I have compassion to whom I have compassion. Ang Diyos gihapon ang magbuot sa tanan. Iyang kaluy-an, ang angay niyang kaluy-an. Dili niya kaluy-an kay gitan-aw niyang makaluluoy. Dili kita niya hatagan og pabor bisan pag-unsa kalisod atong kahimtang apan siya ra gihapon ang matuman ang magbuot kung kinsa ang iyahang kaluy-an. Ipakita usab sa Dios ang iyang pagkamaayo ngadto kang Moises. Wala ipadayag sa Dios ang iyang hustisya. Nining higayuna mga igsuon nga sa dihang gipangayo na tanan ni Moises ngadto sa Dios lakip na ang iyang himaya. Apan wala ihikaw sa Dios ang iyang gipangayo. Unta nga nakita sa Dios nga ang mga tao sobra na ang kalapasan nga ilang gihimo apan wala ipadayag sa Dios ang iyang hustisya ngadto kang Moises. Bisan ang iyang gahom ug ang iyang kaligutgot sa sala, wala niya ipahamtang ngadto ni Moises, wala niya ihatag ngadto sa mga katawan. Ang iyang gipakita ang aspeto sa iyang kinaiya ug ang iyang gipakita mao ang iyang kamaayo. Ingon yana ang atong Dios nga giampuan sa kinatibuk-an ang Dios atong makita nga maayo gayud siya. Bisan pa ang iyang hustisya o gahom o kapungot, masabta nato nga kinikabahin sa aspeto sa iyang pagkamaayo. So kung muabot nato ang panahon nga kita disiplinahon sa Dios, wala kita disiplinaha sa Dios tungod kay mao iyang katuyuan nga kita magantos apan disiplina kita sa Dios tungod kay kita gihigugma niya pag-ayo. Dili siya motugot nga kitang tanan matumpawak dito sa bungaw sa kalautan tungod sa atong pagmakasalanan ug sa atong pagkamakasasala apan nagpatigbabaw ang gugma sa Dios diin nga dili gayon nato masabtan ang aspeto sa iyang pagkatao nga ang iyang pagkamahigugmaon ug ang iyang pagkamaayo. Kay nakita sa Dios ang tanan matud pa sa taga Roma 3:23 ang nakasala ang tanan ug nawad-an sa himaya sa Dios. So kanang pulunga mga igsuon ug atong hinuktukan ug atong tan-awon pag-ayo nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Sa ato pa gihatagan na kita og himaya sa Dios. Apan tungod sa atong pagkamasupilon, sa atong pagkamakasasala, sa atong pagkabadlungon, kitang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Exodus 33:20 ngadto sa 23 nagingon, siya mingon apan dili ikaw makakita sa akong naong kay ang tao dili mahimong makakita kanako og mabuhi. Mao na ang karakter sa Ginoo, mao na ang kabalaan sa Ginoo, mao na ang presensya sa Ginoo. Ug ang Ginoo mingon tan-awa adunay dapit duol kanako diin matindog ikaw sa ibabaw sa bato ug samtang ang akong himaya mulabay. Ibutang ko ikaw sa usa ka liki sa bato, tabunan ko ikaw sa akong kamot. Hangtod nga musaylo ako, unya kuhaon ako ang akong kamot ug ikaw makakita sa akong likod apan ang akong naong dili makita. Kay atong nasabtan nini sa maong mga bersikulo sa mga sitas nga atong gibasa nga dili gayud mahimo sa usa ka tawo nga makakita sa dagway sa Dios nga mabuhi.
So atong tan-awon mga igsuon nga gihimo sa Dios ang tanan. Sa iyang gipangayo ni Moises nga mutanaw siya sa himaya sa Dios, apan nasayod ang Dios nga dili siya makalahutay, kamatayon nang ang iyang sangputan. Busa iyang gihimo ang tanan nga bisan pa man ang iya lang likod makita ni Moises. O gipanalipdan si Moises sa mga kamot sa Dios, gitago siya dito sa bantilis nga bato sa liki nini, o gitabunan siya sa kamot sa Dios sa pag-agi sa himaya sa Dios. O kini gipakita dinhi mga igsuon nga walay pagampo, nga walay pangandoy, nga walay atong pangayuon sa Dios kun kini iyang kabubuton, iya gayud nga ihatag kanato sa walay paglangay. Ingon iana kamaayo ang atong buhi nga Dios. Nagpakita ang Dios ni Moises apan dili siya makakita sa dagway sa Dios kay siya mamatay. Giprotektahan siya sa Dios ug nakita niya ang likod lamang niini. Gitaguan siya sa batong bantilis ug gitabunan sa iyang kamot ug sa paglabay sa Dios gikuha sa Dios ang iyang kamot ug ang nakita lamang mao ang bahin sa likod sa Dios. So tataw kayo og klaro mga igsuon ang pagpadayag sa Dios ngadto kang Moises. Ang pagtabon sa iyang mga kamot o pagbutang ni Moises sa usa ka liki sa bato mao'y pamaagi sa Dios sa pagpanalangin o paghatag o proteksyon ni Moises. Tungod kay dili siya makaharong sa himaya sa Dios, kining maong espesyal nga proteksyon mao kini ang ganti sa pangandoy ni Moises sa pagsudong sa himaya sa Dios. Kung mahimo pa unta sa usa ka tawo ang pagsudong niini. Kini ang naghulagway nga ang Dios muganti sa kasing-kasing nga nagpangita sa iyahang presensya. Kahibulungan kini nga kasinitian alang kang Moises apan kini dili makakumpara sa gipadayag sa Dios sa iyang paghatag kanato ni Ginoong Hesus. Kung atong nakita ang pagpabor nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises, diin iyang gipangayo ang presensya sa Dios. Apan ang likod lamang ayang nakita apan dinhi sa atong panahon karon mga igsuon. Dili gayud ikakumpara ang gipadayag sa Dios sa iyang paghatag ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Nakita, nasudong, nasinati ang kamaayo sa Dios, kamaayo ni Kristo. Bisan pa man ang iyang kaugalingon, gidala niya ngadto sa Kalbaryo tungod og alang kaninyo o kanako. Dinhi nato makita mga igsuon nga ang panahon ni Moises lisod at tubangon ang Dios apan sa panahon ni Hesus iyang gipakita ang tanan alang kanato, ang iyang dakong gugma diri kanato, ang iyang pagpaaga sa iyang hamili nga dugo aron kita mahibalik ngadto sa amahan tungod kay kitang tanan gihigugma sa Dios. Ingon niini ang atong mapicture o mahulagway nato sa panahon ni Moises nga gihatag kanato si Kristo. Siya nagpakatao ug ang nag-uban kanato ug nakita ang iyang kadungganan ingon nga bugtong anak sa amahan. Siya maluluyon ug pulos kakakatarong ang iyang gisulti. Namatay siya aron kita mapasaylo sa atong mga sala ug makabaton og kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo ug natuman ang tanan pinaagi sa iyahang pagkabanhaw. Kung atong hunaon mga igsoon sa unang panahon, sa dihang gilansang na si Ginoong Hesus, ang mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo dito nagtan-aw sa iyang kahimtang, dito nga gilansang sa dusa dihang nagtinga na siya, haduol na ang takna sa iyang kamatayon. Makaingon gayud ang mga tao, wala na tanan, wala na paglaom, tungod kay namatay na ang nagsiugda. Apan luyo sa ilang kasayuran, nga ang nawagtang nila nga paglaom, nabuhi uban sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa miagi, sa pag-agi sa tulo ka adlaw. Dinhi nato makita nga bisan pa, mag-agi siya sa iyang kamatayon, gituman gayon niya ang saad, nga kita iyang luwason, tungod kay ang atong gikinahanglan karon nga panahon mga igsoon walay lain kundili si Ginoong Hesus, tungod kay siya ang buhi nato nga paglaom. Siya ang tanan alang kanato. Wala niya ihikaw sa Dios ang iyang bugtong anak, iyang gihatag ang tanan. Ug atong makita mga igsuon nga ang ato usab nga gipangandoy sa atong kinabuhi, atong tutukan ug atong sudungon
kung kining mga butang nga atong gipangayo sa Dios, angay bang ihatag kanato sa Dios. So atong makita nga wala gayud magpasagad bisag gamay ang Dios sa atong kinabuhi. Ato nang makita sa atong kinabuhi karon mga igsoon. Ni apa ta dinhi. Kung wala na ang pagigugma sa Dios diri kanato, dugay nang milusot ang missile gikan sa Ukraine, sa Russia diri nato. Kamatayon ang atong padulngan. Apan pinagi sa pagpanalipod ni Ginoong Hesus, buhi kita ug aduna usab kitay buhi nga paglaom diha ni Kristo. Amen. Magampo ta. Salamat Ginoo sa imuhang gihatag nga mga pagtulon-an o Dios. Salamat Ginoo nga ikaw ang naghatag kanamo niining tanan. Ikaw among gipasalamatan Ginoo. Bisan pa man unsa man ang pangayo o gitinguha sa among mga kasing-kasing, amo kining isurrender kanimo Ginoo Dios tungod kay ikaw ang mas labaw nga nasayod sa among umaabot. Tungod kay ikaw man ang tag-iya sa tanan. Ug salamat sa imong mensahe Ginoo God nga imo kaming gipahinumduman nga ikaw lamang ang among buhi nga paglaom. Kung daghan mga pagsulay nga among atubangon sa among kinabuhi, ikaw lamang ang makahatag og solusyon Ginoo. Pinaagi sa imong holy intervention, pinaagi sa imong pag-atubang ug pagpanalipod kanamo. Busaman salamat nining maong pagtulon-an. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.